Mayang adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao. Kumusta ka mong tanan? Ato ang mga viewers, mga likers, mga sharers sa baguhay pala nato nga namugna nga Facebook page. Ang abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Oy, kumusta ato ang mga kababayan nga mga OFW? Gikan sa nagkadaiyang mga lugar sa Asia, Europa, Amerika o sa uban pa mga nasod sa tibuok kalibutan. Karon na ikaduha nato nga video may kalabutan kini sa yuta gihapon atong hisgutan. Hay pa mo usa sa pinakadakong gubot sa pamilya ang pagbahin sa yuta. Nadaghan kay mga igsuon nga labihan kasuon. Apan sa dihang niabot ang panahon nga nagbinahinay na yuta, nagkagubot og mayo, nagbungol ug hangtod sa kamatayon ang dumot tungod kay wa nakaangay sa pagbahin sa yuta. Ug dili man gani ang mga igsuon ang mag-away kalabot sa pagbahin sa yuta adto na sab sa ilang mga anak o dili ba sa mga apo o hasta ang mga way labot mo apil-apil nas gubot. Busa mahinungdanon jud kayo nga dunay proseso nga sundon aron kung dili man gani malikayan at least maminus-minusan ang away sa mga heredero sa yuta nga ilahang bahinon. So unsa may angay buhaton? Unsa may proseso nga ngayang sundon atong pugniton ug unsay naa sa balaod. Dunay duha ka mga pabaagi ubos sa ato ang balaod kalabot sa pagbahin sa yuta. Unsa man eh? Number 1, bahinon ang yuta nga ang mga heredero ra o ang mga partido ra ang magbuot nga di na kinahanglan nga mo-file pa sila og kaso ngadto sa korte. Unsa may buhaton ana, moadto sila ka abogado. Bahinon ang yuta, gitawag kana og extrajudicial partition of a parcel of land. Kana og usa ra ka parsela sa yuta ang ilahang bahinon. Ug daghan gani pwedeng ang ibutang sa dokumento extrajudicial partition of parcels of land. Or ang uban nga mga abogado ilaramang ingnon nga extrajudicial partition of estate. Depende na. Ang mahinungdanon din ha nga nasod sa testamento o unsa may nauyunan sa mga heredero pagbahin sa ilahang yuta. Ako malikon gitawag na og extrajudicial partition. Nganong extrajudicial? Extrajudicial kay di na kinahanglan nga ila pag-isaka ang problema nga tus hukmanan. Di na kinahanglan nga ila pang adtuon ang huwis aron maoy magbuot unsaon pagbahin sa ilahang yuta. Ang mga heredero ra maoy magbahin. Panalitan dunay 5 ka buk-anak. Dunay sila 5 ka hektaryang yuta. Nagkasinabot sila nga, oy manoy, manang, atoy kuya dong, atong bahinon ni ato yuta. Pwede ba na nga dili na nila isaka nga tus korte? Pwede. Asa man sila adto? Adto sila sa abogado. Kadtong abogado nga dunay komisyon sa pagnotaryo. Gitawag na og notary public. Kay dili man tanan nga mga abogado dunay pagtugot gikas korte nga notaryo og testamento. So adto sila sa notary public nga dunay lisensya sa pagnotaryo og dokumento. Magpatrabaho sila
sa pagbahin sa ilang yuta gitawag na og extrajudicial partition. So usang hitabo, nagkauyo naman ang mga partido nga bahinon nila ang ilang yuta nga dili na kinahanglan nga isaka pa sa hukmanan. Ang abogado ra nga otorisado nga mo notaryo o testamento mao'y mubahin ana pirma nas abogado o igtatak nas abogado siyang silyo kanang testamento nga ilahang ipirmahan balaod na kana sa mga eredero. Di na sila kinahanglang moadto pas korte, mao na kana ang sunod nga obligasyon sa abogado nga notaryo kay kanang mao nga testamento nag-involve naman og conveyance of property. Buti pasabot doon na nabay pag-transfer sa butang kay bahin na po. Ang bato sa abogado ana ang kanang dokumento nga iyahang ginotaryuhan kanang gitawag og extrajudicial partition iya kanang i-report ngadto sa korte. Ngano mahinungdanon man nga i-report ka na sa korte, requirement na sa tanan nga mga notary public. Matag unang napo kaadlaw sa buwan, obligado ang notaryo publiko nga mohatag siya report ngadto sa hukmanan. Doon na departamento dito, gitawag og notarial division. Aron iyang isubmit ang dokumento nga iyahang nanotaryuhan. Ug usa na nga kinahanglan yung isubmit ang instrumento nga ebidensya sa pagbahin sa yuta. Mao na ang gitawag og extrajudicial partition. Diya ang gubot ug wa nagkasinabot ang mga partido. Buti pasabot wa sila nagkauyon unsaon ang pagbahin. Ang usa ba kaigsuon di gusto nga ang yuta nga iyang maangkon adto sa bakilid. Unya ang usa ka igsuon gusto nga adto siya ibutang sa bakilid. O dili ba ang usa ka igsuon gusto nga mas dako ang iya? Gaman lang ibilin sa mga igsuon. So kay wa man nagkasinabot unsa may buhaton ana. Dinha ang laban sa ulo. Kay mo gasto pa ang agrabyado ana. Mo file na og kaso ngadto sa korte. Natural, o mapahal ka o kahos korte, mo gasto ka, mo kuha pa kag abogado, unya mo bayad pa ka og filing fee nga tos korte. Kaya dili man libre ang pagpasaka og kaso nga tos korte, gawas lamang adtong mga gitawag og indigent nga mga kihante nga makakuha og exemption sa korte aron hatagan og exemption sa filing fee. Pero ang naandan yun, mo gasto yun. Ang partido kung file pa o kaso nga tos korte aron bahinon ang butang. Ig-abot na nga tos korte, unsa naman kanang butang nga pamaagi pagbahin siyuta, mao na kana ang gitawag og judicial partition of property. Ngano gitawag uwag og judicial? Ila namang salig sa ato ang judiciary. Ila namang gisalig sa ato ang hukmanan, sa ato ang huwis, ang paghatag og makiangayong desisyon og pilay bahin sa mga eredero. So, ako malikon, duha ka pamagi. Extrajudicial partition, ikaduha, judicial partition. Asa ba mas maayo ang duha? Natural, mas maayo gitong una. Kay magsabot raman ang mga eredero. Ang ilahang doolon abogado raman nga otorisadong notaryo sa ilahang kasabutan. Lahi og adto pa sila sa hukmanan kay magdubli-dubli, multiple ang ilang gasto. Mubayad pa sa abogado, mubayad pag filing fee. Saynan ka niya na. So labing maayo yun nga magsabot ang mga eredero kung unsaon pagbahin sa yuta.
Kay kung dili gani magkasinabot, adto na sila punta sa korte. Doon ay pangutana, balido ba ning bahin nga tudlo-tudlo? Di ba? Sa kakaraan panahon, doon na may bahin nga tudlo-tudlo lang. O kanana ang yuta adudong, gikan diri sa punuan sa Santol, ngadtos punuan sa Kaymito, imo na. Oy, inday, ang imong bahin, gikan diri sa punuan sa Lubi, ngadtos punuas Kawayan, imo na. Balido ba na? Ang tubag niya na, oo, balido na. As long nga nagkasinabot ang mga heredero. O sa may na sulat di ay sa itong balaod, ubos ato ang New Civil Code. Kanang gitawag bitaw og mayong customary, ang good customs, mayong kamatasan, mayong kultura, nga mo'y naanda na, nga na mugna o na practice sa ato ang katawhan, labi na sa mga lumad, girespetuhan ka na sa atong balaod, kanang tudlo nga pagbahin. Pero anha din ha mo tumaw ang problema sa tudlo nga pagbahin o agrabyado ang mga heredero. Usa gito na sinungdan nga daghang mga kaso nga tus korte kay wa nagkasinabot ang mga heredero. So labing maayo nga kanang tudlo nga pagkabahin, ipabahin yun na o abogado. Labing maayo sa aron ma-identify ang mga boundary sa yuta, mukuha mo daan og lisensyado nga geodetic engineer. Kanang doon na may lisensya sa pagsukod sa yuta. Dili nang muryo-muryo. Kanang yung lisensyado nga surveyor, ipa-survey ninyo daan ang yuta. Kinahanglan dunay sketch plan, ipa-approve sa DENR. Aron igbahin as abogado, ug moadto na mo sa abogado kay inyo na ibabahin ang yuta. Sayon kay pagbahin sa abogado kay naa na may mga boundary, naa na may mga lot number. Pero pwede rin gihapon og inyong ipabahin sa abogado inyong yuta bisan og wa pay survey. Kapangitaan man na og pamaagi, pero mas maayo jud nga dunay survey daan sa lisensyado nga geodetic engineer para ba nga paglikay bas trampas, no? Paglikay sa problema. Kutos mahimo kundi man gyud gani malikayan, at least maminus-minusan ang umaabot nga problema. So ingon ana, summary sa ato ang nahiskutan karon. Duha ka pamaagi ang pagbahin sa yuta para wa naging may problema. Una, extrajudicial partition. Bahinon ang yuta nga ang mga heredero ra ang magbuot, ang magsabot, ilarang panotaryuhan sa abogado o magpabuhat sila sa abogado og testamento nga ilang gibahin ang yuta sa kagalingon nilang kabubuton. Ikaduha, og dili magkasinabot at tugid sila hukmanan, mo file og kaso ug maunay labing gubot, dakong kadaot kay natural gawas nga mo gasto og kwarta, mo gasto sa ilang kasing-kasing, mo gasto daghang dumot, mo gasto daghang bungol, mo gasto daghang yaw-yaw ug uban pa. Unya ang kanang kagubuta og dili matuldukan, mapanunod pa nas mga anak, mga apo, mga anak sa apo, mga apo sa mga apo, kung dili matuldukan. So as possible, tuldukin ninyo daan ang problema. Akong balikon, pinakamayon yun nga pamaagi. Aron malinawon ang pagbahin ninyo sa yuta, magsabot mo daan nga mga heredero. Pagkasinabot ka mo usaon pagbahin sa yuta, adto mo og notary public
or abogado nga lisensyado pag notaryo sa inyong testamento ang gitawag og extrajudicial partition. So ana tay ingong panahon, salamat yun kayo mga kaigsunan, mga kabayan, atong mga OFW, mga Cebuano, mga taga Mindanao, taga Luzon area, o uban pa na baguhay lang. Kay natural, bago pa kining ato asab nga Facebook page. Ikaduha pa ning adlaw ron. Atong Facebook page ato ata ni namugna Hunyo 28 tuig 2025 nagka-upload ay tag usa ka video. Ikaduha pa ning nga video ron ang ato ang upload. So salamat kayo ha. Ngayon mo kalimot i-like inyo ni palihog ang ato ang Facebook page, i-follow o i-share. Abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Yan, kinisab nga video nga inyong makita o na-view na karon, naka-upload sabni sa ato ang YouTube channel. Ato alam po ninyo, i-search lang sa inyong YouTube, Attorney Buin Alguno. Salamat kayo sa sunod na paghigayon o mayong adlaw, Pilipinas!